Sumay sa mong balita karon lang hapon nahinayon gyud ang meeting aron hanayon ang gikatahong pagsupak ni Mayor Ahong Chan sa Lapu-Lapu sa deployment sa mga Egypt sa Lapu-Lapu. Unsay hisgutan sa tigom? Ani ang report live uban ni Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, naplansya na kining kontrobersiya kabahin sa operasyon sa mga e-jeepneys sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Nagkatigom karong hapon ang mga opisyales pinaagi sa sugyot ni Presidential Assistant for the Visayas Secretary Mike Dino. Mitambong si Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan, si LTFRB Director Eduardo Monte Alto, LTO Director Victor Caindec, ingon man si Department of Tourism Director Shalimar Hofer Tamano. Ang maong tigom, Bob, nagsentro ni sa kontrobersiya ni atong statement ni Mayor Chan nga musupak siya sa pagdeploy og dugang 75 ka mga e-jeepneys sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gumikan kay matud pa makamugna kini sa bugat nga trapiko. Giklaro sa tigom nga di gyud supak ang mayor sa deployment sa mga e-jeepneys apan nabalaka lang siya sa mamahimong epekto unya niini sa existing karon nga mga tricycles o mga multicabs sa Dakbayan. Nakapangutana sab ang mayor kabahin sa Local Public Transport Route Plan nga una nang naduso sa previous administration ngadto sa LTFRB. Kini ang giawhag ni Chan nga i-review sa iyang kampo sa di pasab nila iduso pagbalik sa LTFRB. Doon na mo'y mga question kabahin sa ruta kung unsa gyud ang hustog ang ayan nga ruta nga subayon ni ining mga e-jeepneys. Sa pagkakaroon doon na moabot sa 25 ka mga units sa e-jeepneys nga nagsubay karon sa Mactan Circumferential Road sa bahin sa Lapu-Lapu, moabot bagani sa parte sa Cordova ug gikatakda pa nga punan kini og laing 75 pa ka mga units. Una nang napahibaw ni Director Monte Alto nga moabot sa 100 ka mga units tanan ang ilang nagrantan og provisional authority aron mo operate og e-jeepneys sa Lapu-Lapu. Kabahin gihapon kini sa Public Utility Vehicle Modernization Program nga gustong ipatuman sa gobyerno. Sa statement karong hapon ni Secretary Dino, giklaro niini nga nahanay na ug nahapsay na ang mga problema ug magpadayon ang deployment unya sa mga e-jeepneys sa Dakbayan. Doon na lang gamay nga hanayon sama ni atong public transport plan sa Kagamahanan. Sa pikas bahin, Bob, sa laing balita nga atong nahipos karong hapon, niay usa ka lalaki nga milayap gikan sa unang taytayan sa Mactan. Pasado kini alas 10 kaganihang buntag, ang baong lalaki nakita na lang kini nga naglutaw-lutaw sa ibabaw nga sa ubos nga bahin og gi-rescue kini sa mga residente sa may habig ilawom sa unang taytayan. Daling gidala sa ospital kining maong lalaki nga hangtod karon wa pa gyud nailhan ang iyang identity. Gibutyag ni Captain Reyco Romagera, ang Deputy Chief sa Opao Police Station, nga hangtod nining mga orasa unidentified pa ang maong lalaki nga anaa karon sa Mandawi District Hospital ug nagkabsan gyud sa kinabuhi. Nanawagan siya sa pamilya kung doon na may makaila labi na sa suot nga blue ug sa puwa nga short nga mo patimaw sa ospital aron pag-identify ni ining maong lalaki. Mao kanang latest, Bob, sa mga balita ang atong nahipos dinhi sa gawas. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.